siya. Gikan sa akong paghayaw, wala pa ko nahimugso. Nagtuo ko nga gipili na daan ko sa Ginoo. Ug sa akong paghahimugso bisan dili ko takos, apan gihimo ko sa Ginoo matarong, gipadaan ko sa Ginoo. Ug karon nagapadayon ko sa pagsunod sa iya, gapadayon ko nga ug nagtinguha nga gamiton pagyud ko sa Ginoo. Ug madayag ang iyang pulong pinaagi kanako mo nang paminawalan ninyo. Kay mo ni final practice po. Title na is gamiton mo